Wapang kong duka. Sabi ni mo, huwag yung ko makasabot sa kong gibati. Mura ba excited kayo po na magkakita ng si Carmen ka rin? Tawag na ko si Norbert di Blandogay, nagpahibaw na tuwa siya karon sa casino. Nagkita sila si Carmen Mercader. Di ay. Sa ato pa. Magsugod na yun di ay ang inyong plano. Oh, Josephine. Oh, matod pa ni Norbert. Nga i-build up ko nung kunyag maayo, nagto ni Carmen Mercader. Josephine, ang iyong talang ka no? Alam mo tangi Malaysia, ang ako bang pagtagad nga ni Carmen Mercader? Kay wa na sa akong hunahuna ang tanan. Drama na. Drama na ako paghimo. Uban ni Carmen. Passport ako nga ayaw pag duda, ayaw pag silos, ayaw pag ngababo. Okay? Bar, wa na ko. Wa na sa akong hunahuna. Bisan nun sa ibuhaton mo, makasabot ako. Bar, misalig ay ko nimo, dako kayo ang pagsalig nimo. Josephine, makasalig ka lang ako. Sumagod. Pila ka tuig nga nagpangita ko nimo. Gimingaw ko nimo. Huwag yung kilaing babae nga nalambigit sa akong kinabuhi. Gawas nimo. Mga ay pagsultiin mo na ha. Okay? Ako sa man, coffee or hot tea? Ano sa may gusto? Hot tea. Sige. Okay. Paghati na lang ta. Okay. Sige. Timplaan ako. Sige. Carmen Mercader, hapit ka na mohawag sa iyo ta. Inag-abot niya ng higayon na. Siguroon ko, nga dili ka na makabangon pa. Okay. Hey, thank you. Wala akong paborito. Ate, di ba? Nawa, nandun kayo. Saan mo rasa? Saan rasa? Ipaway. Ipaway na. Kita na yung tikaw-tikaw din sa bahay. Nagtugtuga ako sa manok. Ano sa taas? Sige. Okay. Terus ah. Okay. Giving me all you got. Your love has captured me. God, tuloy ko sa hustong direksyon nga akong subayo.
dili ko makahimo nga mawa na ko si Leah. Pero ngano nagpuot pa man sa akong duga ng kasilag. Ngano dili man ko nimo hatagan og grasya sa pasaylo. Gusto ko ng pasayloon si Leah. Pero ngano mo patigbabaw man sa akong duga ng kayugot. Please God, wala na sa hingpit kining akong kasilag o kayugot sa akong asawa. Please. Ning pauwi din uy. No, sige, kayo hibaw. Wala, limpyo na diri. Full set na. Full set na. Nila. Niya gabi naman sa mata ni. Aw, Mahuway na lang to. huwag ta singon, kay gato sila, naam to sila duplicate, makaable man to sila anytime. Why problema kay Why problema? naamo to ikaw galingon sila Sila yawi. ilang yawi. Magasodra to sila o sila na. Mahuway ta singon kay kapoy kapoy kayo. Oh, sige. Kita nang doy magbugno-bugnos trabaho din Ay, sing. mauman gyud. Kita ra Madugay sing maungo ta din. Namin, ang say. Leah, I love you. Sorry kayo sa unay mo. Sorry kayo, Leah. Ramil, unsa kining binuanga. Pasaylo ako, Leah. I'm so sorry. Lamya na ang imo sorry. Wa ko nagkinahanglan ni anak. Ang akong gusto, na mapamatud-an ko din mo nga wa ko makasa. Ramil, gusto na kong mabiya din eh. Gusto na kong mabuwag ni mo. No! God, kangilan sa kundam ko. Huwag ko mapasaylo ni Leah. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan.
apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan. Nay hain ka man ngano nahanaw ka ning kiliran, paghandom mo maoy gianto